Oh my God. Niabot medyo tayo lang ablings, unya mo nga o nasad ta brad. Pero mga brad, ato ni suwayon ang lechon ila ablings, porting lamia. Karon mga brad, natin dere sa may ablings lechonan. Kaya karon, banat ng pagkaong lechon. Tutuman na karon ato ni tilawon ilang lechon, mao ning lugar dere sa may Tapundok. Sa ganyan na mo, Tapundok Market. Tapundok Market. Ilang lechon dere, lamay pa kayo, tinay mga crispy nga. Okay, ito, crispy ka to. Parang ka rin. Ay, puhot di, uy. Lamay dahil. Hindi naman ang toast dahil. Wow! Sana suya, natin yung mga brand. Ini mga brad 1/2 kilo ni siya good for 2 people. Kita sad nga daghan kay unod. Ang mga tao, ganahan ko lang makakita sila mamot ha. Ako kamuton. Happy lang kita Pinoy. Dali, basahan na daw. Crunchy kami. Ito, crunchy ito po. Dami. Ayan, hindi mo kurot ang 1/2 eh. Kami, nagdalay ko na brad kay ang ilang 1/2 karon murag ka promo tag 375 lang. 375 na per no? 1/2 ninyo ron? Oo. Lamay mga brad. Paboritong pagkaon na po. Dami lagi. May ay. Yeah. Alright. Unuwi lang po ninyo mga brad, ewan ko ba tilawan eh.
Yan ang puso margaret. Oo, gusto kayo. Hindi ka good. Inam daw, inam. Pagkaingon dyan ko mga brad, lampi dyan ito pita. Ako pa ninyo na ako'y oras. Arin mo dyan sa may Tabunok Market at Bangla dyan na ginaing-appling sa itsura. Kaluoy na lang ko ninyo kaya huwag mo tilaw. Makig-shoutout ko sa mga staff sa Ablings, mupasalamat ko ninyo mga brad, o niya, kita na putani pohon.